Day! Unsa man, Day? Kabanha ba nimo? Day, gipadamgo ko gabiin ni mama ba? Nga unsa man, Day? Naano siya gilubong diri nga bulawan. Sure ka, Day? Magtawag tang expert. Sige, Day. Kay ug makuha na to, ipa-renovate na to ni atong balay. Sige, tawagin na, Day. Sige, tawagan na nako. Madato na jud nga ani ba? Ay, dako bili din balaya no? Boss, daghan jud tag makawat dire ba? Asa man tag-iya, boss? Ayaw ninyo unahan tag-iya. Paghiring-hiring mo dag nabay makuha diha. Mga sir, kamo to akong natawagan? Yes, ma'am. Wa ka na sa ipong tawag, ma'am. Kami to mga expert nga golden hunter. Daghan og makawat dra, ma'am. Uy, tarungan na yung baba ni mo diya ba? Sige, dali sir. Kay say-say na ko sa inyo hatanan akong damgo. Tara. Iba. Dam, pwede ba mo isay-say kung usang nasa mong damgo? Kuan man guto sir, diri daw na ada pinakadako nga bato. Asa man bato? Ay, dira boso. So naghiskot kay dako nga bato. Sugikan sa inyong balay 25 meters na ay dako nga bato, tama ba? Oo sir, tama jud kay sir. Asa man ta magsugod og kawat ani? Ba ninyo ba? Ay, daysa sir, unsay kawat sir? Amo ra bali mo dunggan, ma'am. Ako ko pasabot, ma'am, kinahanglan mo kawat ak Kristo diri kay dako man nga bato. Gagan mo kumulawan, ma'am. Sige sir, kay kamo may expert, kamo na bahala. Sige, dam, kami na bahala sa tanan. Nga importante makuha na mong kabilin sa inyong inahan. Daghang bakal kilid, boss. Boss, tagpila kang kilo sa bakal ron. Mahal jud ba? Mahal ang kilo ron. Pero mas mahal yung bronze. Tanaw jud yung nabadaya. Boss, naibabuhar, boss. 50 ang kilo, ana. Dam, mulihok na mi, dam. Pahulay sa dito, kainit kayo. Sige sir, kamo na bahala sir. Isalig yun ako sa inyo hatanan sir. Pistura. Uy, sakto. Naibakal, oh. Uy, naibakal. Musta dia? Bus, dito ako kayo. Dako ibakal. Bus, paldo, babuhay na. Kana, mayo na. Ako tanan ha. Kansa, murag duda jud ko ani nga mga treasure hunter ba? Nganong bakal may gipanguha ani? Abi na ko bulawan. Bus, daghan kay babuhay dito, bus. Dito na ako makayagarsa. Sige ra, hinahinayan ra. Ikaw, ang hagdan dito, balik ka. Sige, boss. Daw bi, unsa kay mga trabaho ani? Hoy, unsa man na? Patay, tagiya. Dagan, pasana mo. Pasana. Tara. Hoy, ibalik. Abri. Boss, diradong git. Dati man sa may naglakan eh.